kay wala kay saktong panahon sa Ginoo. Nalimot ka nga ang Dios mo tag-iya sa tanang butang, tag-iya sa imong kinabuhi, tag-iya sa imong kaugmaon. Tungod kay posible ikaw nga tawo karon, wala na kay pag-ampo. Wala gali kay panahon sa iyang pulong. Wa na po kay panahon mo atog simbahan. Wa kay simba ngano, nabisi ka sa tanan nimong paningkamot. Kay ang imong unahuna mulampos ka tungod sa imong abilidad. Kay ang imong unahuna mulampos ka tungod kay naningkamot ka. Kabalo ba kang nag-ingon ang Bible? Nga ang panalangin sa Ginoo dili ikakumpara sa kakugi sa tao. Tinuod man ay mga taong milampos sila, miuswag sila tungod kay naningkamot sila pag-ayo. Pero I tell you, wa ka nasayod nga dunay dakong hawang sa ilang sulod. Na sila dagang kwarta bakaha o unsay naa nila nga mga property, pero naay fear sa sulod. Kay kabalo na sila nga kung mamatay sila anytime, wa sila nasayod, asa sila padulong. Kay ngano, wala sila relasyon sa Ginoo. Pero nagtuo ko makaigsunan nga ang Dios naay panahon sa matag usa nato. Kay dili bot ang Dios nga malaglag ang tao nga maimperno ta. Kay ang imperno dili para nimo, di para nako. Ang Dios nag-andam og langit para nimo. Muna naay panahon ang Dios sa matag usa nato nga makadungog ka dapat siyang mensahe og sa iyang mga plano. Posible ba nga karon orasa mao ni ang imong turning point? Mao ni imong oras nga makarealize ka nga dako day kag pagkulang. Wala na kay panahon sa Ginoo, kay wa naman kay pag-ampo. Dili na makamutawag sa Ginoo. Makaigsunan, alaot ang tao kung di mo salig sa Ginoo. Alaot ang tao kung sige kanunay kaguol o kabalaka. Kaya ang pagkabalaka sa tao, di mailhan ka na nga ikaw wa kay pagsalig sa Dios. Simple lang ang gusto sa Dios sa tao, nga ang tao mo salig niya, nga dili mahadlok ang tao. Tawgon nimo ang Dios, nga siya ang Dios nga imong dalangpanan. Siya ang imong magbalantay. Ang kulang sa tao, pagsalig sa iyang pulong o pagsalig sa Dios. Ang pulong gihatag nato aron mahimong perfect guide nato, mahimong inspirasyon nato. Ako kang gidasig, naay pulong sa Ginoo. Mauna ang imong perfect nga giya sa kinabuhi. Matultulan nimo unsaon ikaw magmalinawon, magmalipayon, mailhan nimo kinsa ang Dios, ug mabatunan nimo ang kinabuhi nga dunay tumang kalipay o kalinaw. Igsuon higala nining orasa. Ako mosulti nimo nga ang Dios wa panahuman sa imong kinabuhi. Tawag sa Ginoo. Muluhod ka diya sa imong balay, sa imong kwarto, ug asa man ka, naaba ka sa uma, naka sa imong opisina. Muduko ka, muampo ka, pangay pasaylo sa Ginoo. Dapat karon nga moment makarealize ka nga ang kulang day nimo mga pag-ampo. Kay wala na kay panahon sa Ginoo. Pag mata nimo dapat ka moampo, pag matulog ka dapat ka moampo, pag mulakaw ka dapat ka moampo. Mao nay indikasyon nga ikaw nay relasyon sa Dios. Ang gusto sa Dios sa tao, relasyon, personal nga relasyon. It is between you and God. Dapat naa kay panahon kanunay sa Ginoo. Maunay taong nanginanglag Dios, mo nang taong nagsalig sa Dios, nga motawag gyud sa Dios. Ang Bible nagsulti, bulahan sila nga nagtawag sa iyang ngalan. Igsuon, matuman ang plano sa Dios para nimo kung ikaw mosalig niya, kung ikaw mo cooperate siyang plano, kung ikaw mo sakripisyo para sa Ginoo, mo sakripisyo ka nga magpagamit sa Ginoo, mo ampo ka, ug musimba ka, muday ka, mo pasalamat ka sa Ginoo. Igsuon, ako mayon kanimo nga kung busy kay ka sa kalibutanon nga pagpaningkamot, mao na ning panahon nga dapat bisihon nimo imong kaugalingon nga naa kay panahon kanunay sa Ginoo. Mo ampo ka, mo fellowship ka, mo involved kag fellowship, magtuon ka sa pulong sa Ginoo. Dapat bation nimo nga naa kay kauhaw, naa kay hungerness. Ang tao galing gigutom, di gina pwedeng di nimo pakanon. Manginaot ko nga naa kay kagutom sa Ginoo. Ang pulong sa Dios labaw pa na sa pagkaon. Si Jesus mismo nag-ingon nga ang tao di mabuhi sa tinapay lang, apan sa matag pulong usab sa Dios. Ako mga pag-ampong, ikaw karon naminaw, dapat naa kay kagutom sa Dios. Kung ang taong gutom, di pwedeng di nimo pakanon. Ug matud pa nila, delikado ug mabuang. Busa igsuon, importante karon, usay kita tawgon tag nabuang kay tungod sa Ginoo. Mas may na lang tagon ko lang nabuang sa Ginoo kaysa nabuang ko sa kalibutan, nabuang sa droga, nabuang sa bisyo, sa kahilayan sa kalibutan. Ako mudasig nimo, karon ang panahon, mamalandong ka. Gikinanglan nimong pulong sa Ginoo. Dapat na kay kagutom ug kauhaw nga nanginanglan ka
sa Dios. Sa Jesus ang imong gikinanglan kay siya ang dalan, kinabuhi ug ang kamatuoran. Di ta adtog langit, di ta kakitag langit kung wala si Kristo sa atong kinabuhi. Dalaygon ang Dios. Salamat sa iyong pagpaminaw. Salamat sa imong mga comments ug na kay mga prayer request. You can write your comments below. God bless you ug ang Dios magapanalangin nato. Bye-bye.